Cebuano tutorials. Magtuon kita karon unsaon pag-ihap from 1 to 1 million in pure Cebuano language. So without further ado, ato nang sugdan. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulog usa, napulog duha, napulog tulo, napulog upat, napulog lima, napulog unom, napulog pito, napulog walo, napulog siyam, kawhaan. Kawhaag usa, kawhaag duha, kawhaag tulo, kawhaag upat, kawhaag lima, kawhaag unom, kawhaag pito, kawhaag walo, kawhaag siyam, katluan. Katluag usa, katluag duha, katluag tulo, katluag upat, katluag lima, katluag unom, katluag pito, katluag walo, katluag siyam, kapatan. Kapatag usa, kapatag duha, kapatag tulo, kapatag upat, kapatag lima, kapatag unom, kapatag pito, kapatag walo, kapatag siyam, kalim-an. Kalimag usa, kalimag duha, kalimag tulo, kalimag upat, kalimag lima, kalimag unom, kalimag pito, kalimag walo, kalimag siyam, kan-uman. Kan-umag usa, kan-umag duha, kan-umag tulo, kan-umag upat, kan-umag lima, kan-umag unom, kan-umag pito, kan-umag walo, kan-umag siyam, kapituan. Kapituag usa, kapituag duha, kapituag tulo, kapituag upat, kapituag lima, kapituag unom, kapituag pito, kapituag walo, kapituag siyam, kawaluan. Kawaluag usa, kawaluag duha, kawaluag tulo, kawaluag upat, kawaluag lima, kawaluag unom, kawaluag pito, kawaluag walo, kawaluag siyam, kasyaman. Kasyamag usa, kasyamag duha, kasyamag tulo, kasyamag upat, kasyamag lima, kasyamag unom, kasyamag pito, kasyamag walo, kasyamag siyam, usa ka gatos. Usa ka gatos, duha ka gatos, tulo ka gatos, upat ka gatos, lima ka gatos, unom ka gatos, pito ka gatos, walo ka gatos, siyam ka gatos, usa ka libo. Usa ka libo, duha ka libo, tulo ka libo, upat ka libo, lima ka libo, unom ka libo, pito ka libo, walo ka libo, siyam ka libo, napulo ka libo. Napulo ka libo, kawhaan ka libo, katluan ka libo, kapatan ka libo, kalim-an ka libo, kanuman ka libo, kapituan ka libo, kawaluan ka libo, kasyaman ka libo, usa ka gatos ka libo. Usa ka gatos ka libo, duha ka gatos ka libo, tulo ka gatos ka libo, upat ka gatos ka libo, lima ka gatos ka libo, unom ka gatos ka libo, pito ka gatos ka libo, walo ka gatos ka libo, siyam ka gatos ka libo, usa ka milyon. So, mao kadto ang atong pag-ihap sa numbers in pure Cebuano language, no? Ako kining gi-share karon tungod kay kalimitan gud sa akong madunggan mag-ihap og gikan sa usa pa ingon sa napulo unya sumpayan og 11, 12, 13, 14, 15 which is Spanish kana nga term or Spanish kana nga language. So kaning atoa karon pure Cebuano language gayud tungod kay nasayod ako nga daghan na ang mga millennials nga di na gyud kay balo mo ihap in Cebuano language unya ug imong iphan-anak yung unsa po na siya, no? So mao na, I hope this sharing nakahatag pud kaninyo og pagtulunan, no? Ma-refresh, no? Ang inyong kahibalo mahitungod ni ana, no? So mao kadto. Unsa may binisaya sa 1,500 usa ka libo ug lima ka gatos. Ana na siya 1,005 usa ka libo ug lima ka gatos. So mao kana ang atong sharing karon. I hope do na ra pud moy na po do na ra pud moy na kuha, no? So ug do na moy mga pangutana or gusto mo sa uban nga mga Cebuano tutorials mahitungod sa colors baron or mga bisag unsa na lang,
isulat lang sa comment section kay atong himuan og video, no? I'm a retired librarian, unya more on Bisaya gyud ko. Bisaya gyud kong dako, no? Ug moingon mo kadtong mga binisaya nga lalom, kabalo-kabalo tagamay ni ana tungod kay mao kanay atong pinulungan nga nadak-an. Nagdako gyud ko nga Cebuano gyud ang akong gigamit, no? Although ni ako magpuyo sa Mindanao nga duol-duol sa Zamboanga nga Chabacano, no? So mao kana. So ug unsay inyong gustong may baw-an, dunay nag-text nako, ate, unsay binisaya og color. Oh, din akong giinan nga bulok. Dili bulok, bulok. No? So, mo nay binisaya og color. Nalipay kay siya, mayra ate kay teacher man ni siya, mayura ate kay ug doon ako yung mga problema sa mother tongue, ikaw ray akong himuong consultant. So, nalipay po ko nga, mi-extend ni ana nga kahibalo, no? So, akong pag-umangko ng utana, tita, unsay binisaya og rainbow? Inko, San Isidro ni mga tawana, bangaw. Siya, bangaw, mo din ay bangaw. Inko, ano, unsa man po di ay mo? Rainbow, bangaw, no? So, things like that. So, unsay inyong mga pangutana, isulat lang sa comment section. And please, if you like the content of this channel, this video, feel free to click the word subscribe and the bell button for further notification. No? So, bye everyone, and please remember, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, dili ta magpakawala sa paglaom, no? Na ay Ginoo tanan, no? So, bye for now, ug hangtod sa sunod. Take care, ug bye-bye everyone. Love you all, guys.